Ngayong hapon mga katarget. So ikan ko duty dayon bago pa ko ni out. So dito kog dagat nya unas unta padung na taob. So manguha ko daw sa gamay lang. So tanaw na ko kakuha pa ko kay taob na sulod ng tubig dagat ni ko ana nya kataghan ng isda sayang nga kataghan ng isda gid. Wala na nga ano wala mga mata kataghan na sayangan na kataghan na gyud kataghan ng isda kasayangan ni ano saan sila wala na baho na ano na isda dagko ba daw napoy ba og sihi din niyo. So ito lang sa gulon umukap ta sa bato ay dagat sa ilawom sa nasikasag So kanina po daw kinasugyan ko. So sa amigo, ang tawag daw nila sa San Fernando sa may south. Lumban daw. Siya. Kami sa joke. Sa joke. Mga og sihi or mga sa dog. Itong monsnil mga o siya. So lahi siya klase yang bayanan kay lahi klase lahi buwan daw. So itong kuwaon daw lang. Nya paspasan to gamay kay na pasta sa dagat manani sa dulan to manani may lamis na siya kunod so tanawon to kay pag kini umang itong uban ni ay sa Asia so ito lang sa bulon inikabot sa winter wala na lisod ni panginhas kay now then sakit kisa kamot ano siya so sa gulo nito ani grabe pa daw plus kani ito ka klase itong kuhaon so mas dagko ang kuhaan daw nila kung kuhaan medyo naglubong ba mas dagko pag mas bawas. Nawang sila na no. Ang saka cute. Daw. Sa duha. Good size na. So ang tawagan sa mga kay daw. But mostly ano niya kay sa kuan ng kuhaon. Patunggan sa mangroves. Sa
sa kuan sa norte sa Medellin. So magpuyo kay ni sila sa katong sihi mo sa siya buwan-buwan nga tamis ug unod dayon kuan itom og color yang bayanan. So tawag to kay sihi. Ang lamis sa disyo kunod oh. Hangin pa gid. Law mo sa bato. Kay umang ang sulod. Size oh. So sa mua kanin daw kay sa katunggan mo makuha niya pilit siya sa kahoy. Napud sa hunasa itong kuan gahi o kuan. Gahi siya tiltilan. Dinhi kay nasa din sa bato-bato. Gagmay man. Dami po din siya. Gunod oh. Gagmay lang.
kuha oh. So gamay lang isipaw ang size na. Dagko ang kuan maglubong sa lapok, maglubong dagko. Size of
target. So wala akong kuha. Daw-daw, may sagol. Doon klase pa nito sa klase. So siya na ko siya lutoon. Yeah. Ako sa siyang pagkuhanan ko sa kagabi iba. Magkawa siya lapok gani or mga bang kinaon. So ugman na ko siya lutoon. Yeah, basin makapalit ko sa lubi. So kaya na ko tangan tuno sa lubi ugma. So man akong kuha. So muli na ko mga ka-target kay so nagitang dagat. Taob na gito. Kayo. So may gani kay wala pa na-api akong agianan. Basta ba? Pakakuha ng tubig lapaw. So yun ako. Thank you guys for watching.